Guys, welcome back sa akong channel. Baklay update na pod niyang magtiayon nga atong nahinabi aning dablin sa kalasada. Kay nagstay in na lang kay dili na sila makatabok pauli sa ilang probinsya. Og nahutdan sila og kung saon la pagluto nga makakaon sila sa ilang panihapon ang ibihimo sa iyang bana nangita-kita og mga kahoy sa daplin sa kalasada para lang pag-lockdown nato. Sako na lang, SM. SM? Oh, SM supermarket ba? Para bala? Oh. Na, mahal lang. Kaya apel naman ang bala. Akaning... O naman may butin. Ang bala na ba? Di, apel na ang iyang butilya ba? Naman ni ma'am? Lagi, di man siya refill. Kanang nana siya sunodaan. Pero dire, wala'y baligya. Wala. iyang bana na hunong sa og trabaho kay dili makatabok sa construction nga iyang gitrabahoan. Wala pa untay lockdown or isik nyo sa Cebu City, makauli untay iyang bana. Pero kay di man makatabok. So, iunungan na lang sa niya iyang. O, kumarin po niyo ka ng luto daan. Gamay kayo ang cheese. Mahal jud pod. Nya, wa kayo nagluto ron. Wala kayo. Mga lockdown. Oh, Huwag ko may taan ng amin. Kay, wala ni bala ba na amin dire. Butin, pero wala'y bala. wala mo yoli-yoli sa inyo? Wala na. Sakay. Walay sakyanan. Di mo katabok. Ha? Dili mo katabok. Asa man ninyo? Sao? Diri. Oh, di mo katabok dito. Walay sakyanan. Nya inyong anak. Mga sa probinsya. Kasi may nagatiman. Ako mama. Pila ka buk yung anak? Ano? Dagko na? Bitaw, may kay nagkakauban rasad mo. Aw, ikaw rin ay trabaho. Oh. Quarantine pass. Di, mga yun na lang siya o kuan. Kanang certification or atong ID. ID lang, nagtrabaho siya. Or mga isang certification nga nagtrabaho siya sa company. Pagayuhan ba ma'am kung medical ma'am? Nya, mag-medical, di man pagkaremisan kung dili ka matesting. Oo. Wala na dito eh. Ako na yan. Ilan ko isildo na po dire. 350 lang ano. 12 hours ka niya. Bisan pa man sa kalisod sa ilahang sitwasyon, ila gihapon giagwanta kay para lang gyud nga naay makaon iyang pamilya. Ani na gyud ang mga ginikanan. Marami na kukuhanin kay mo. Di na ako lockdown. Mga plan kung lain kay tulog ako mong bata. Pila nakakatuig dira? 1.28. Mga pila ra? Man. Ako pagka isa ko ko. Kahit pagka-April, yung pirahan mo ko. April. Unsay na-opera nimo? Mayuma. Mao ba? Oh, April 21. Yung kagawas ko pagka May 7. May 7. Nya dayon trabaho din ka. Pagka po June. Kay wala daw yung ayuda. Wala mo nakadawat og ayuda gyud. Wala. Lagi daghan yung wala nakadawat. Ha? Daghan yung wala nakadawat. Daghan din ang ma'am. Kay kanang maingon lang sila nga. Dili ko kumante rin. Abotante rin may allowed. Kung nakadawat, may bugas na 5 kilo. Ora, Sardinas tulog. Sa noodles tuwa. Ora. lagi. Kahit yun doy. May mahuman na taron karong katapusan. Ha? May mahuman na rong katapusan. Oo, lagi mamay. Kay agad na ito'y series na unta ba? Nawala naman sa. Nalipay ito na yung series. Kay uli-uli na lang eh. Ayun, wala naman ito'y series. Wala lagi. Oo. Ikaduha pa na muna ka hapon. Kaya wala na yung kote. So, Sorry na plin. Kanang yan makatuog ra pod siya. kanang maadlaw adto sa iyang ikagaw baklay. Asa man dapit? Dala na sa may pupumo. Aw, okay ra. Kaya dili mo pipili
Mas na maayo diri kay dakong lugar. Pero wala ka na. Mayag na ko kasa-kasa dili. Mao jud. Taana na ko. Karon kami kasulay ni nani murag badyaw pa. Oh, bitaw kay sa ato baya probinsya kay dako baya tuong hawanang. Pasensya guys kung nganong dark ang akong video karon kay gabi naman good. Anyway, thank you for watching.